imo matuod nga Dios. Sa dakong pagpaubos, naganay ug nagaangko ako kanimo, nga takan ako sa imong grasya, ug ang ipangayo ko niining nobena. Kung mahiangay sa imong kabubuton, ug makaayo sa akong kalag, sa pagpadangat sa maya sa langit. Amen. Ikasiyam nga adlaw, pangamuyo. O Jesus nga mahigugmaon uyamot, nga gipakita mo ang imong gugma sa mga katawhan, pinaagi sa pagtabang kanila sa ilang mga kinahanglan. Nagluhod ug nagasimba ako kanimo, uwan sa militon nga kapunungan sa mga serafines, nga nagdilaab sa ilang putli nga paghigugma kanimo. Nangamuyo ug nagpakiluoy ako kanimo, nga panugtan mo ako sa imong Dios nun nga gugma, nga dili unta mapalong, aron higugmaon ug simbahon ko ikaw niining kinabuhia, kuyaguman ko sa walay katapusan sa kahimayaan sa langit. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayoon na Senyor Santo Niño, nga dunggon ang atong mga pag-ampo ug ang mga petisyon niining Eucharisticanhong selebrasyon. Pagampo, O Isus nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa paghihugma, nagluhod ako o nagasimba karon sa imong kamahalan, o nagaampo kanimo, maitugot mo ang panagdait o panagiuyon sa mga haring Kristiyanos, tamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya, ang mga irehes o ang mga semantikos, aron makaila managsimba sila sa imong pagka-Diyos. Pinaunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulod. Papulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila o gatagan mo kaming tanan sa mahal nga grasya sa pag-alagad kanimo din sa yuta o sa paghimaya kanimo sa langit. Amen. Daygon o sa ulugon ta ang silimbahon nga ngalan ni Jesus. Palihog maglingkod ang may kalingkuran. Sa dili pa ang katapusang panalangin, na doon na kita'y mga pahibalo o mga pasalamat. Sa ngalan sa tanang kapariang Agustino, dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, kinasing-kasing ug mainito natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa tong alas 10 sa buntag nga misa novena ning ikasiyam nga adlaw sa nobenaryo. Ngadto sa Mass of Pilgrim Sponsors, Praying Communities, Florists of the Day, ang Our Lady of Consolation Parish Recoletos Choir sa Laray, San Roque, Talisay City, Cebu. Tanang volunteers o sa tanang mga bisita o deboto na mitambong o nagsunod sa social media karon. Kanila o kanatong tanan masipang pagpapasalamat. Pasalamatan usab nato ang mga paring may konselebrar ning misa karon ato silang hatagan sa masipang pakpak. Ug ngadto sa tong Mass Presider ug Homilist, ang team moderator sa Santo Tomas de Villanueva Parish, Danao City, Cebu, ug ang Episcopal Vicar sa District 7, kun Middle North Cebu, sa Archdiocese of Cebu, si Reverend Father Lyndon Ruiz, laing masipang pakpak. Ug labaw sa tanan ngadto sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon, ang atong Dios nga batang Jesus, si Senyor Santo Niño, ato siyang dayon pinaagi sa atong labing masipang pakpak. Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Ay masipang pakpak alang kang Senyor Santo Niño. Daghang salamat ug palihog manindog.